Mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mando. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Jay Badayos. Kay kanaan, niya ang sugilanon ni Mando. Kaya ko problema bahay niya sa akong bugtong pagumangkon na gusto untang magninyo. Pan grabe kataas ang ambisyon. Kaya gusto siya na mahawa sa kapobre. Aron ibasabtan ninyo, sugdon ko ang sugilanon ng ani. I'm so young and you're so old. This small darling, I've been told. I don't care just what you say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the birds up in the trees. Oh, please say it by me, Diana. Dreams I can't when you hold me close. Oh, my darling, you're the most. I love you, but you love me. Oh, Diana, can't you see? Oh, I love you with all my heart. Tiyo! Oh, my God. Ay, basta na. Ako ganggalin natin ko pagkanta, pero hindi ko kaabot. Ay, magawam siya ako pagkako. Sa ito na nawag ko. Tiyo Mando! Hoy! Si Tiyo, hantay Tiyo. Ha? Matiyo, matiyo kumalong ko, tampalong ko sa karon. Ano rin Tiyo Mando man ka na ako nga babae man ko, ha? Tiya Manda, nakasabot ka? Ay, ayaw lang ako gusto ko, tiya, good. Ikumidyahan talang gani ka. Yun na. Kasiksikot ni mo. Parihal kita glawas. Asan ko? Wala ka, tiya, uy. Magpa-sexy lang ko kay matod pa sa akong amiga nga si Layla. Makaroon ako no, mamisita na ako ang lalaki nga dato nga naibog na ako. Ani, nagito niya kong higayon nga mahawa sa kapobre tiya Mando. Aw, tiya Manda di ay. Ay, ako pa ikaw di ano. Si Kulas na lang imong sugton kay klaro kayo na higog masinin mo. Bahala oroy og di ko maminyo, di ko musugutan ng kulas. Trabahanti raman taon nagpabrika oy. Ang akong gusto ka ng dato gid siya, sama ning mamisita na ako ron nga si Dante. Mamisita sa adlaw dako. Ha? Wagoy angay na mamisita. Gabi may Karon man. mayo ipamisita. Unya unsa unta man nakakaroon man iyang gusto? O nang kaabuto na ako siya tiya. Hala, Doon na nakuting-kuting sa sita sa gawat ng nakatakanta maron Juan. mauna na siya si Dante. Mangarana tingali siya na ako. Uy, kuyaw ko. Pangharana sa adlaw dako. Uy, kulas! Mayabang ka diha. Nangarana ka mag-adlaw dako. Gidangan ka. Day, gituyo din ako, day. Gituyo ako lawan na lang akong mga rana, day. Kay, kung gabi, matuog na niya ka. Lisod iyo. Bisan og gabi, wag na po ipek. Kay busted gihapon ka. Uy. Musa si Bat, balik sa imong agi. Kay busted gihapon ka. Si Bat ta dayon. Uy, bati, ana. Tiyo, Noy, Mando, Noy. Ay, ayaw pagbiya Kulas. Saka dire. Saka dayon dire dong Kulas. Ay, salamat, Noy, Mando. Aw, nagmanda niya. Di man dasad. Uy, dili ko matubang ni Kulas lagi. Kaya ako'y gusto niya, tiya. Uy, kung wa kay gusto niya, unya dili ka mo sugot niya ako mo sugot ni Kulas. Ni. Aron maminyo na dayon ko. Diha ka na, ha? Uy, kanugon. Di ako si Pasakon. Ay, ako yung mga tubing niya sa kayda. Diha ka na. Oh, tiya, balik sa oy. Tiya, ayaw lagi pa dayon na si Kulas pa. Tuod man, wa mo biya sa Kulas kaya ako mangipadayon. Huwag nang istoryahan na ikot me. Unya to. No, Manang Manda, asam dis doa na? Huwag lagi siya. Ay, unsa man yang gisulti nimo kaniha, ha? Kuan iya ko nung pasibaton, pabalik kong kuno ko sa agi, kay huwag ko ni siya gusto na ko. Okay, wa man ka mo balik sa agi, gipadayon tamang ka, maong siya na palayo. Nato. Bisurog balik sa kwarto. Kung mao, mas maayo din, wala kong dayon din sa inyo. Ay, di pa dayon taka kay gusto ko kakit atubang. Aron ako mo imong panguyapan. Puta! Di ko mo hiyap, di ko payot eh. Balik lang ko sa agiyan mo niya eh. Wala niya. Ako lagi panguyabi, kadili ka yun magmahay. Sugdon taka, ha? Buntag o gabi udto takla. Taglain na tagboy mo. Diya ka na! Balik ko ako! Balik ko, Kulas! Balik din
Pero itong nakadagan ni Kulas, rin ako sang giinang nga kami mag-uyab. Kaya di man ganahan ako pagkumangkon. Tuod man. Anong katawa ka, ha? O sige, katawa na nangagibiyaan ko ni Kulas. Katawa na yan. Nahimuot ko, oy. Nahimuot ko nagtanaog na minaw, tiya. Di ba ako nagpasalipos sa kurtina nga naminaw ninyong duha nga nagsulti. Gipugusti mo siya nga manguyab siya ni mo, pero giprangkahan ka niya nga di siya ni mo. Kay dili siya manguyab og tiguang bayot. Ah, tiya, oy. Manampalong man ka. Ay, kung katawi, ha? Kay wap ko malipay sa gibuhat ni Kulas. Hilas ka isang layas. Nilakaw. Uy, muna sa gwapo. Shit! Kalagot. Ay, kano sa dyan ka ko maminyo, ane? Uy, kano sa dyan ka ko yung maminyo? Naguol ko, tay. Kiwag niyo kusog tang Juan. Sino'y mandong na magpasugot. Siya mo ko niya akong pakuyapan. Mau, kana sa Juan, wakasungka ka ang gapangitaan na usa ka lalaki na dato. O ikaw kay pobre ka pa. Ay, kailong danan ay. Ikisan danan ay. Gano'n kong tao ako ba na? Di problema ka na kung pagkamahan. Nagdato na ka, wa pa ko nung ipanganak. Totogok, mayabong kaliwat mga pobre. O kay anak magkara ko, pobre lang ka. Usar gay maayo kung bato na ni tay. Aron maangkon ka ko sing pituan. Kung sabang ko rin mo hato di mo. Luguson ko na Juan tay. Luguson ko na. Awaw na magyuna. Luguson magyuna. Ayaw sa! Muli ko sa luguson magyuna. Ayaw yun nagbuhata. Ano na dili ka magtiga mo na bilingguan. Ayaw ko na. Ayaw pang lugos o babae ko lang. Recorded by X Thunder Gaming. Tay, saan ni siya? Kung di na ko nabuhaton tay, ang paglugo si Juan, di ko na siya mangkon. Hindi maging sumusugot ako, mas mayo ang luguso na ako siya para mapugos na mapakasal ako. Ay, kana kung ikaw ang marutihon. Pero kung dili siya magpakasali mo. Aw malas, kay prisom ko. Kung mapreso ka, sa mo ka dili ka na mabinyo, kay tuwa ka naman unya sa sud sa presohan. Gani. Busa ka bisa ng utok ni mo. Pangitag laing babae nga mapanguyaman. Pangita ko na. Hapon naman lang, tiya Amanda. Umang gito maabot ang giingon ni Day Kalingoy nga mo ani si Dante nga atong lalaki nga dato. Ay, dili na ito maabot, oy. Busa pag-ilis na dito. Sige, kabayag sulo ba ng tanina nga pinasiksi nga ni Aramang Kasbay. Ato na ko si Day Kalingoy, mga og cell number atong Dante. Aron ako imuuna og text atong tawhana. Ay, mahainong ko da nga wa ko mga yudan og number atong nagsabot mi nga motambong sa birthday ni Carlos, ang anak sa account sa iyang nanay. Kana, kay wa mo abot. Aw, klaro nga dili ito siya mo anhe. Dato ko ng tawhana. Bulos na dato sa ng babaeng iyang uyabon. Mao ba? Anak di ay na. Ayo! Ay, Juan! Oh. Yan sa ko, day. Balik na sa ko pamisita, day. Si Andoy ni. Hala, iyan sa ang lalaki nga nakagusto ni mo ay si Andoy. Na, Ay, samot nga. Hay, pobre. Kimpang pagyud paita. Maglakaw magtangkihod. buutan ba yan na siya? Suktan na siya, Joan, ha? O, ikaw lang sugot niya, tiya. Ay, asa? Padayon na. Nya ikay sugot niya, bahala ka. Oh, lanawa. Asa ko, ay? Lanawa ko na siya, ay. Asa ko pa doon ka ba sa kusina? Asa ko, ay? Bato ko silang dekaling, oy. Ang ari ko agi sa pultahan sa kusina. Aro, di man magkakita ng kimpang nga si Andoy. Ay, ahak mo na babayan na, ay. Mangita mo kinong lalaki nga dato nga. Lisod kayo pangitaw ng dato nga. Manguyap o pobre. Bahala ka, tiya man daw, eh. Di ko magkikatubang ang lalaki ulitaw nga pobre. Dato nga lalaki ang gusto na ko nga akong mauyab ug mabana. Si Day Kaling, adtuon ako siya sa ila, magdali ko. Manang Manda. Hay ba una tong? Ay, kimpang manggod ka, oy. Unya pobre pag yun. Mao, magyunig hatag sa Ginoo nako manang. Pero doon ang trabaho. Makabuhi maghapon ko ni Juan kung ako iyang mabana. Ay, dili lagi siya nimo. Ug wala sa siya din bay. Maybe agis kusina. Wa mo agis kuan kining mo agis kusina. Di wa mo agis din sa putahan kayo di siya gusto nga magkakita mo. Oh. Ngano ka, Andoy? Imo man gud kung itutukan ug maayo. Nang Manda,
Ikaw na lang kong panguyaban, be. Ikaw na lang kong ginukon. Oy, Andoy, bayot man tuod ko, no? Pero di joke ko, manguyap og kimpang. Anak, naog. Naog, kinagan ko buhaton. Naog dito. Si Batayo nito, Andoy. Daoy, kuyawan malang tanim mo dahi Juan, uy. Abi na kong kinsa nang ni Ada. Ikaw man ko di ay ni. Day kaling, ingon ka mo ato si Dante sa amo kay mamisita na ako, wa man lagi. Hapit naman lang mo gabi eh. Ay, kuan, basin ka ng gabi mo ato siya dito. Atagi ko sa iyong cell number, B, kay mo text ko niya, day, B. Uy, ayaw pag una-una og text niya dahi, uy. Abi pa lang niya, una-unahon ka kaayo. Day. Bali sa inyo, uy. Kay basin og maato na sa dito, niya, wa ka. Ay, maadto jud ka to siya. Aw, dili sa madayon og kana sa inyo, aron masita. Aw, watay mahimo. Sugdan na lang ng mga nanguyab nimo, uy. Nga, parehas ko na to, pobre. Ay, di ganoon ko, day. Di ko musugot na mahisama ni mo nga pobre ang nabana. Dili ko gusto nga parihas ni mo nga nagalisod-lisod sa pagpuyo. Sige na lang, uy, balik na lang ko sa bahay, uy. Basta ito na si Dante. Aris ako, day, kaling. Ay, pastilan. Ako nabalaka ang kanta nga da. Di na ba tinuod nga dato na sa Dante? Nagpakarining nun ba na siya nga dato? Kay ako man sa gisultihan nga gusto dato ang lalaki si Joan. Hala, ang ako cellphone. Kasama kanina nawag. Hala, si Dante maning nanawag. Hello, Dante? Hello, Day. Salamat nga gitubag di mo akong tawag, ha? Kuan, diribi ato gikan sa amo si Day Joan. Nangutana kung ngano kung wa ka madaynog adto sa ilang bahay. Kuan, kining hawa ko kakita tawag kabang auto town. Okay na lang bulldozer ko siya. Bold lang akong gamiton. Mga gold-plated lang ka nga kanang mga gold-plated nga mga nasukira. Ay, uy Dante, nakailabya na si Joan o gold nga kwintas. Kanang orig o fake. Ako pa ikaw no, ayun nalagdayon, uy. Yung ibo kay ko na yung amiga. Bisan wa pa may magkita, bisan wa may magkauyab, pero laam kinan ako siya. O gabi ni mo, Day, bisan wa pa na ko naman ko na iyang gugma. Buhaton, gina na kong tanan, Day Kaling. Dante! Ay, wala di nakitingalit ko mo dayon o pamisita na ako katong dato nga Dante. Ay, lamihan na kinantang iminyo eh. Pero pulos mo sa di mga pobre nang ulit tao og nanguyab na ko din sa amo eh. Diyo ganahan maminyo pobre. Dili gid no uno. Oy, lagi nukto ka man dihas may kaida. Katuog na Juan. Gabi na bin dako. Tuog na. Tiya, gusto na lang kong magminyo lagi pero wag gyud dato nga lalaki nga nanguyab na ako. Anan lagi nang uyan nimong pobre ang pili mao na sugta aron maminyo na ka. Ayon lang pag huna-huna manguyab ka og dato. Kay di gyud na mahitabo. Kaya ang mga datong laki at sa manguyab sa mga babaeng mga dato. Tiya man to. Recorded by X Thunder Gaming. Kung magsikit ka pangitang lalaki nga dato, matiguang kag yun sa suok, Joan. Bahala na lang matiguan ko sa suok tiya. Basta kay di jud ko mamana og sama na tong pobre. Di gyud tiya manda, promise. Ay, ambuti mo, Joan. Kanus aka, makatilaw og langit. Bahala ka sa buhay mo eh. Tinuod ka, ha? Tinuod ka sa kisulti ni mo, day kaling. Mamisita na ako karong gabi si Dante. Ay, lagi, uy, da Joan. Aron mo tuo ka, no? Nyaw. Nadayalaw na ko ang iyang number, ha? Tawagan ako siya, aron kami magsulti, ha? Oh, nay, oh. Miring nang yung cellphone. Hala, di loudspeaker ang imong cellphone na makadungog ko sa iyang tingog. Oh, sige. Naka-loudspeaker naman, na. Hello, Dante? Hello, Day Kaling. Uy, Dante, di ba si Day Joan sa amo? O di agad sa ron sa akong tapad? Namati sa ito presulti. Kaya naka-loudspeaker man din ako cellphone. Gusto siya makisulti mo sa personal. Sige. Paling ko gatag sa cellphone niya, Day. Day Joan, gusto makisulti mo si Dante, oh. Ambi. Hello, Dante. Hello, Day Joan. Sorry kayo nga ako madayog pabisita ni Matong sa adlaw. Nabisi ko sa akong mga businesses. Nakig-meeting ang akong mga empleyado sa akong kumpanya. Nakig-meeting ko. Okay, Raoy, Dante. Pero gabi mabisita yung kanimo, Joan. Sige, magpaabot ko. Di mo karong gabi, Dante. Oy, mo ani ka nang dayon ka ng datong lalaki mong giingon mo nganhig yun ka na. Oo, lagi tiya. Kami kaya lang sulti sa cellphone. Ganinang adlawan. Unya paabuton gid ako nga nay auto nga muhunong sa atong tungod sa bay. Dapat na sa kalsada nga atong bay tiya. Madungog unya nato kung dunay auto nga moabot.
Ay, nakadungog karon tiga. May auto na nga ni Huno sa tungod sa tumbay. Oh, bitaw da. Dunay nadungog na akong andar sa kanan nga naas gawas. Ang auto na ni Dante, mauna na tiya. Ni ana siya, ni ana ang dato nga lalaki o mahimo na ko niyang bana. Tuod man gisukat dayon ako pagumangkon katong iyang ng bisita nga lalaki nga matupad niya dato. Sino kay auto? Pagkaugma, kuyo kang pagumangkon sa ni sakay dayon sa auto, pa nahibong siya kay ano man kuno sila og motel. Dong Dante, ngano ni aman ta agi ning dana nga do naman tay highway nga nindot agian. Oh, ang nilang taday. Kaya di ko ganahan mo yung highway. Oh, oh, Oy, nga naman ni. Oy, may mga sakyanan sa pulis sa kalit babagsadan. Gawas dayon na ng auto nga imong gikarnap ug pag-ampo nga malinawon. Di kami mapugos sa Sir, pag-mo. Ay ko po sila. Surrender ako. Ikor ko ng gamit pagkadiyo tanig auto, sir. Iuli rin ako. Wataw rin ako, karnapa, oy. Dante nga do man ni usi mo di pasabot ini ha. Unsa? O ni resulta ron sa ambisyosa sa akong pagumangkon. Ang gusto siyang makabana og dato. Karon na problema na. Kaya na-apil og dakop, kaya ang autong ida siyang uyab. Karnap di ay itong sakinana. Karon usaon man din ako sa nga waman ta mi siya'y labot unta. Usa may akong buhaton. Palihog tamagi ko ninyo. Usa man ko kamo may pasultihon, Mando. Celebrity ko check music. Thank you. Ati Pes. Okay, ang seder na to karong adlaw. Si Noy Mando tao na Ati Pres. Mando. Medyo may pagbabayin o ni si Noy Mando Ati Pres. Na problema siya ani iyang pagbangkon nga nangandoy yun nga makabanag dato. Dato. Ano ay mga pobre sila ha, gibaliwa lang nila. Si ganahan. O di siya ganahan karon ang dato yun diha. Karon na si amiga nga si Liking Aling. Aling. Oo. Maoy iyang amiga na kaila kani si Kaling kay Bao yun siya unsa ni Skoan. Dante nga atik-atik ra ba mangidnap mangwartahe wa siguro baligya pon may ganang mga parok-parok sa siya sa mga shabu-shabu unsa pa na diha kay kani ang iyang gipagi ati pres para maila niya Juan iya bang gikuag nangawat siyang sakyanan nya naibos Juan wa mo agi highway dito man kay i-check-in ta niya sa hotel manood ato sila hotel mo to gibabagas mga pulis. Ano man ang polis? Di ba ano mga polis kay katong auto gisakyan gikarnap man to niya. Di gisundan sa mga polis nakitaan. Paghuman, sa ayo ko na sir kay abot suninter ko. Wani na ako kawata ako rin nga karnap ako rin ni taong gigamit. So kadiyot para iya i-check in si Joan. Dayon. Mao ni problema ni Mando taon ati pres. Ang amahan mao ni ang resulta yang uyuan. Mao ni resulta karon sa pagka-ambisyosa. Ambisyosa. Napil ako napil og dakop. Kay ang auto nga gidaas ang uyab karnap kinuha ra to. Naapil si Juan. Looy kayo. Unsa may ato katambagan ni pres nga murag di man ni maayo yang gibuhat mo mamili. Ayo pamili dayoy kay Tanawa. Sa nahitabo. Kay kamo dahi kamo may mag bugtaw sa inyuhang kinabuhi nga og marang-arang mo maayo og dili nawato na to ang gihatag sa Ginoo. Ang importante ati pres nga kay bawo ta makontento sa ihatag sa Ginoo na to. Mao na di. Bam, unsa man bam? Bam. Usa ka babae magsigig jogging padung sa bukid ni Mabdos? Ha? Oy, ano man? Uy. Mulwan. Ambot lang. So may napisa ka pa Mabdos, uy. Nindot mo kuno ni mag-jogging nga mutangas o gamay kay sa patag. Oo. Mas nindot bitaw kay panington kag mayo. Ni Mabdos man. Nangyari ba, uy? Dunay mga laki, gahuwatid to. Ay, nadi ay. Mura sa Huwag kako. kang uban sa babae? Ha? Huwag kang uban sa babae para dito mga laki sa Kinitiguan, ta sakit itong tuhod. Ano natin ipamit mo liyan? Sa Sirach 26. Karon. Versikulo 10. Ngari na sa 11. Kon, ang imong anak nga babae matinumanon sa iyang gusto, bantayi siya pag-ayo. Kundili, magpahimo siya sa bisan unsang higayon nga iyang mahimo. Kung magpalabi siya pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kahibulong kon pakauwawan kaniya. Mao na ni.
Mao Mao na ni. Mao na diha. Karon, natagam na siya kay gusto gyud siyang makauya og dato. Ang lalaki di nga mamisita niya, nagpadato-dato. Ug kadtong nagpapobre, tinuod yung tato nga dato, gulyat. Adi ba? Oh, kadtong una-una ba? Muna naghinog sa punuan. Oy, Ha? Ora kay Jing suwatan ni. Oh, ya. Hinog sa punuan. Unya, kanang nasugamat na hinoon siya karon. I-appeal sa dakop kay nagduda ang mga pulis nga Kauban appeal siya sa sindikato o nailang termino analan kanang Sa mga kanang lady po na alibay. Kauban siya sa ug sa uban ba karaang kansyon. Nasugamat noon siya karon. Mao gyud. Pasag ang mga kaon siya tagam manda. Oh, ako minagdaan nga manda. Dili man niya ang anak sinagop ra ni pero sila ko dapat para nako Ate Pres dili na maayo mamili ka. Dili ay. Og kinsay na si mong kasing-kasing mao ni mong kuano. Ang imong iampo sa Ginoo nga tagaan kag maayong bana. Tarong nga nga bana. buutan, Nga di ba? buutan, oo. Muna gisagad. Oo. Siya unta mutan-aw unta siya sa utang kabubuton sa kahago siyang uyuan kay dili na niya tinuod nga ginikanan. Napadako niya. Mao nagahi mag-o di nagkaon siya tagam. Mo na itong bantayan sa itong mga Ato sa batanon. bantayan Ate Pres no kaning mga batan-on bitaw nga Karon. magpost-post ng Facebook nga inana mag 66 kay Oh, sila. di ko ganahan. Lisod kay na inday, una-una ninyo inday, inika idara ninyo nanamoy anak. Makita to, lain kayo. Lain kay tanaw na inyo inday. Naganahan ba sila? O kung di kayo ko ganahan na Ate Pres, mao nang Mag-two-piece nga. Gamay na lang kayo. Skip lang na ako siya. Gamay na lang kayong tabon sa iya. Niya ang iyang Lagi kanang yung kanang yung maglingkod Ate Pres nga magdaog sa iring magkuan. Nya butad. Bisan Anong gi-tolerate man na? O karon di naman nagbuha Di naman nilang na. mita Ate Pres, di naman Lagi na. kailangan kita na. Pero naagyapon. Labay mga bata, magtanaw. Di Di na ba? mo na mapapasa Ate Pres, di na. Dili na na. Social media di na na magkuhan. Gawas Mo na ba? mapapasok. Pero ang uban na to nga nakakita, awa na. Wa na lagi. Inana ta ilang. Sulti na siyang anak. Kanay mama sa una. Kuhan man mabuli hinoon yung anak tinuod na. Oh. Apa agig sumpay na yung gisgutan gulat Sige, no? sige. Bisan karon sa mga beauty pageants, Oo. ang mga babae grabe na kailang grabe. sumsum. Grabe. Wala ko tao yon. Kanang Sa una. kailang maglunggaon nga di magpanty. Oo, Nya oo. taas kay slim makita ini lakaw. Kita ang Ano, Kasagaran sa mga gaon nga gamiton karon ng kanang mga sitro, dili tayo ko kauyon, dili pa na doon ang mga Gloria Diaz, nindot kay ilang mga swimsuit ilang mga Disente gaon. ba? Kaya to, mga disente. Ang kanapoy content Ate Pres nga kanang maghigda ang babae niya doon lang nakpikpikon bitong ilaha. Pikpikon ang ilaha anakon. No, Iyahan ako, may nagpikpik lain na. Ano naon, ikaw na unsan, mataw niya. Pero amot lang ano, di ta kay baos umaabot ka, mas grabe pa niya ang anak. Mauna. Oh. Mauna na. Mas grabe pa. Buong pa bitaw sa among tiya mataas man itong istorya kanang naitabaw kani karon kato among tiya sa buhay pa marusar ko yang tubag. Saman. Kani karon mga panghitabo kay nagpadayon man gud ang gubat sa langit. Tinaw na. Gusto jud man ni kamot nga Ang Japan, nabaw kag usay grabe ang nahitabo. Texas. Gingalinog, pag maglinog, flood. Tsunami. Tsunami. Sa Texas, Ate Pres. Pare- Panagsar kay na baon Oo. ng Texas kay mura ko nagdesierto. Init kay na Texas. Lagi, Pero grabe. unsay tabuan nga Oo. nga matay Muna na kaingon ko nga, ang tanan bitong dapit gulyat nga, dili kayo maagianan ng mga inana, no? Karon naagianan ko tanan. Katong desierto nga giuwan. Grabe. Manag-flood sa desierto. Oh, ang grabe. katunggol yan sa kuan ko yan ito nag-uwan og payo California to. Sako. Kami to sunog, sunog man to. Hala mao na ni dong mando. Dili na ta bisgutan natin presyo kay Mauna. dong mando badlungan lang imong kuan ayo pamili day. Puslan man ikay nagpakaginikanan ni anang Juan, ipakita gud imong pagdisiplina niya. Correct. Ipakita gud aron dunay kahayag ayang kaugmaon. No? Ug salamat po pala natin itong tuluman no. Kuna ko ang puzzle, Tion.